Kanatong tanan mga kabusing, laing video na sa mga atong talakayon ining adlaw. Dinay usa ka amahan niya dili gani mo kainom grabe ka may pinanggaon siya mga anak. Doon na siya 5 ka anak, ang usa ka papa ug usa ka asawa. Sa dili gani siya makainom kindot kayo sa kinaiya ipakita ngadto siya mga anak. Grabe ka mapinanggaon, mahinatagon ug tanan pinakanindot niya mga kinaiya iyang ipakita ngadto siya mga anak. Apan kung makainom gani kini diha muandar ang iyang pagkayaw-yawan siya mga baba. So sa kadlo ni ana nga ang iyang mga anak nag-eskwela gini og elementary sayos kabuntagon nindot kay sa mga pag sa iyang mga kabataan. Oy mga inday pagdudong mata na mo tungod kay may klase. Nyo sige sige kaligo nyo ug human kaligo pamahaw mo niya gumaw niya mga balon ninyo hay mo dodong imo inday diya mga balon ninyo ayaw mo pagtapol sa pag-eskwela pag kinarong taon mo ha. Nga sige kay samtang mo eskwela mo pasyadto po ko sa akong trabaho. Sa kadlaw niya na ang ilang amahan na uli gikas trabaho unya ang iyang mga anak nga gikas eskwelahan wala mga panglimpyo, wala mga panghinlo sa ilang sa ilang hugason, daghan kayo naglahitak ang mga plato, mga ilang lamisa, ilang bunsaran. Unya ang iyang mga anak puro lang isig cellphone. Unya natimingan yang iyang amahan gikas trabaho tungod kay sa baltos hapon nga kainom didto miandar ang iyang pagsapot sa iyang mga anak nga bisan doon kilabay niya ka may pinagaon pero muandar gini sa di makainom og atong nakauli siya nga nakainom grabe ang iyang pagbuyayaw sa mga kabataan usa man mo wala mo magtan-aw sa atong mga hugason diri sa atong lababo grabe mo sulpol mo pila kadlaw mga dito gibuyayaw gibulikas ug yawa mo sana lang mga atay mo na ba daw murag dili makaon sa tao ang iyang mga pagpamulikas hangtod nga nauli po ang iyang asawa gikas sa nangumpra og niingon niya asawa na unsa naman ka oy nga nindot magtartar sa imong mga anak niya karon nakainom ka grabe nimo kahimulikas grabe nindot kay nimo baba kung makainom ka hangtod nga ang iyang bana yagi huwap-huwap og iya kini hingutan hangtod niya nakatulog ang iyang bana ug pagkabuntag nibalig na pud ang iyang mayong pamatasan, mayo nga pagkuan niya to sa iyang mga kabataan. O pag-umpo niya, o iyan ang giuli ang iyang mga anak sa nindot ng mga giniya. O dudong, sige kagabi sorry kayo sa akong gihimo ninyo. Sige pagkuan na mo, nga paghikay na mo aron maka-eskwela. Hangtod midagan ang pila ka tuigan, high school na lang ilang iyang mga anak nga upat ka buok. O may gyapon siya magtratar sa dihang dili lagi siya makainom. Kung makainom gani, diyan na pod muanda na pod ang iyang mga hilabayhan gayud ka ngilad nga mga buyayaw nga to siya mga anak mao ra gyapon niya sitwasyon sa miagi nga mga katuigan maayo sa motratar apan sa diha makainom siya mauli gani sa gikan sa trabaho diha na pod muandar ang iyang pagka himulikas kadto siya mga anak niya ang iyang mga anak mga dalaga ug litaw na kini no dagko na kay edad nya hangtod niya na usa ka adlaw niya na nakainom gyapon siya pila na gani ka mga higayon niya gihimo kadto siya mga anak ug iya kining bulikas mga atay mo morga mo kulira mo ana ba mga wa mo mga matay gamay mo gipagbuhi mo kuan nya ang imong ibalos wala gid mo mga pangpusay sa atong panimalay grabe kay ba mga ingo sa asawa unsa man ka oy nang lupiga man imong akong babae mong tagap pero mas labaw pa ka kababaan kay sa kuha unsa naman taw ka gipanlamba sa iyang bana ang mga plato tungod kay lagod sa mga anak tungod kay walay pakialam sa mga buluhaton dira sa ilang panimalay hangtod nga amo gyapon ang gihimo sa kasawa iya gihingutan hangtod nga naumpawan o nakatulog kini hangtod nga nigraduar ang iyang mga anak og high school og nidesisyon ang iyang mga anak nga hinay-hinay sila nga maton sa ilang mga anak may lisensya nga pa nang sa gani ba dili lang isa kumo padayon og eskwela og college so manrabaho sa kuma ya usa po lisensya ma'am o kuan sa kong huyog sa kong panagat ma'am kay hangtod nga halos kada tuig na imulangyaw siya mga anak tungod kay ang ilang rason nga nang mulangyaw sila tungod kay dili sila makaagwanta sa kinaiya sa ilang amahan sa dihang makainom kini. So mao to nga sa upat niya ka anak midagan ang mga katuigan nga ang iyang upat ka anak puro gid nang langyaw ug ang rason nga nung nanglangyaw sila tungod naglikay sila sa baba sa ilang amahan tungod kay bastos kini makainom labi na kung naa sa kadalanan nga makita ni iyang mga anak nga wala ngito sa ila grabe siya makabuyayaw sa mga anak bisan na idaghang mga tawo nga maminaw niini. So mao to ang resulta nga mato sa amahan usa mataw ni mga dagko ni akong mga anak nga sa upat nato gitaro ta sila dala pero mga dagko ni wala no hinabilin nato nagmingaw ni ta kita na lang nung duha dinhi ang nabilin niya may arang-arang utang natay apo nagbilin diri ining wala pod nya sa upat na lang sa upat natong mga anak kita lang gyapon ang nabilin dinhi bali
mahugol ting back to zero ta nga daw sama ra gyapon na back to menu ani kubraha gibasol sa asawa ang bana tungod na sa imong baba ngano nang layas ang imong mga anak o sa ikaw pagbag-o na aron mamalik tong imong mga anak. So mao na ang resulta sa kagyawan sa pagabana murag lupigan niya ang baba siyang asawa nga lalaki man unta siya nga buhat pero grabe ka mabuyayawon sa iyang mga anak. May lang dili makainom kung maayo kinaiya. Kung makainom gani, bastos o baba ang ilang amahan. So dili ta kutob, daghang salamat sa iyong pagpainaw. God bless kanatong tanan.